no? Punog pa lang, no? Yan, no? Gani. So, sa likod lang sa pader. Ako din naman natagaan o pura. Ay, parang nakabaratang dyan. Ay, yun mas ang Pinoy. May layover. Ang ginaobra. Tapos na ganun yan. Ulis na Tapos tanong. na sa ilaw. Ulis na Hindi tanong. pa man. Baraga nga daw, namarga katapos. Di pa one pa ne? Di na? Kawan. Pawan pa. Kawan pa nun Mandurriaw. Mandurriaw.
tayo. Budol, mga budol. Prino, pagkasama mo lang tapos. Ay. Ay, yes. Lagi may naalang na sa lakyan na puro pulunan lang. Bigyan mo muna ang kaili. Okay, ay. Tubayaw na di. Na ibawa na. Tagaw. Every kilometer. Let's go. Huwag yan na ganito. Nagpapuro baligyan. Ah, may tariyan. Mag-fiesta. Sa Canada, karagdagan natin dyan. Mga pabungga, ano lang. Ala, ang maraydan niya. She's gone. Out of my Baboy, nilipita pa nga. Ang hirap man. Nangyari yung kagi, ang mortura na. Wonder ya, wala na